Okay, good morning sa tanan. Ako si Conchita Ariola, then meron na assign sa PIDAW Person with Disability Office sa Conpidaw, nahimutang ilapit sa Barangay del Carmen, tapad ni sa USCA, USCA Building Person with Citizens. And then, karong adlaw among i-celebrate ang National Disability Rights Weeks. So, dina nato gi padayag unsa gyud ang makatungod sa mga PWD dinhi sa atong kakilingban. Diin sila kabahin gyud sa paglambo sa iligan. Kay dili mahitabo kung imo na gihiwalay ang PWD sa kakilingban. Appeal gyud na sila ang ilang makatungod, isip tao, bisan kung PWD na sila apan, bililhon sila sa katawhan, part gyud na sila sa katawhan sa Iligan City. O karong adlaw ato ning sa ulog, gikan ni atong September 17 up to karon, no? Atong September 17 nagpahigay nag sports fest. Puro gihapon PWD lang kategori. September 17 nagpahigay ni goalball, dayon sa mga blind na siya, then volleyball, then naapday basketball on wheels. So dayon kagahapong adlaw, July 18, nagpagayon po tag cheese tournament sa mga PWD. And then, naasad tay badminton sa lalaing kategori, katong mga HR, katong mga orthopedic, o ingon man, doon nasad tay, giingon nga, table tennis. Ato nang itagayon. So, ang tanan nga gustong i-appeal atong panahuna, ato din silang itagayon o tagayunan. Uban nga doon na po mga prizes na gitagaan po ta ni Sir King Belmonte sa yung sports affairs, no? Kaya nakikoordinate man ang PIDAW office nga dito sa community affairs office. Diin si Sir Belmonte, King Belmonte may atuang, amoy atong chairman diha sa sports. Then karong adlaw, mo ni ang culmination kay ang atong National Disability kanang Rights Weeks is gitan man og July 17 up to 23. Apan kita atong isaulog karon isip culmination nga di nang awardees, mga awarding nato sa mga dula sa lagayang laing games karon nato gi award. Duna sa mga giveaways gatag ang mga SWD sa ato gyapong mga president sa atong mga PWD. Kay PWD nato naglangkob ni sa 44 barangay sa Iligan. Then, aduna na po sila ilang lain na organization nag-represent sa PWD. Ang atong members karon sa PWD na po na siya almost 10,000 sa Iligan City. Then, kini nga events, ato lang silang gitagaan o kahigayunan yun na maka-appeal. Wala ni galimit sa tao nga gustong ma-appeal. Kay ila karon nga simana, ila karon katungod, no? Mo gani karon diha sa sulod, ipagawas nato kinsa gustong mo kanta, mo sayaw, o murag na natay kanang marag talent pageant ba? Nga atong ipagawas unsa ilang gusto kay gusto nato malipay gid ang PWD. Ay ila marong nga semana. Then ang serbisyo sa PIDAW kung person with disability affairs office naman na nahimutang sa Barangay del Carmen, tapad sa USCA Building, anapod ang senior citizen, kada adlaw nami mga serbisyo nga gihatag nila libre pag issuance of IDs. Kami ang muhatag sa ilaha, kami ang mukudak sa ilaha kay namay mga requirements. Bago ka magkaroon ng PWD ID, na-adjud tayo requirements na imong imit, imong ihatag sa mua. Kay daghan ka ng panahon na gusto mag-PWD, pero dili man ta kahatag diretso not unless ang doctor gyud mo certify ug ang ngayon bini siyang isulod na gyud sa pagka PWD. Una magtulak tag form. Ikaduha na gyud kay barangay indigency kay libre man eh. Ikatulo na kay gikan sa medical abstract sa doktor. Diyan mo makita nga kini nay remarks ang doktor kinanglan ni siya mahimong mag-PWD tungod sa mga maintenance sa ikintang sa kinabuhi. Ang PWD ro daghan kay klase. So, after ana mo adto siya sa CHO, State Health Office, and naa dito atong coordinator si Ma'am Taisha, si Doc Basil ug si Doc Marquez, sila ray makahatag og health certification unsa ka nga klase nga pagka PWD. Right after ibalik nila sa mo ang yahang
tanang requirements amo ding hato dito sa opisina ni City Councilor Tatay Huertas kay iyaha maning committee ba. So after a week makuha na din natong PWD with lamination na akong na siya ay ID nga yata nga gagmay. Free gyapon na siya. Then ang atong pong mga serbisyo din na nag-train ta, nag-naningkamo ta, mga parehatong niyaging mga bulan, atong i-train atong PWD sa handicraft dito sa PESDA. Then naanasagtay coming after ning Indipra Week nga ang tanang PWD nga kanang gusto matapay laing livelihood assistance mara sa ilaha. Kaya gani ang karon after ani ang DTI makignet sa mua ay gusto sila nga ayudahan din ang PWD. Sayang magod ang PWD nga no, diri sa Iligan, na-approve naman yun ang aduna sila 1% sa ira sa dakbayan sa Iligan. So, dili man na ihata kung wakaitsaktong plano. Kaya ang kwarta sa gobyerno, ato man ang iliquidate of proper liquidation. So, even centavos, imo maginang iuli o imo ginang i-declare asa o yun sana siya pagasto. So, mauna nga, kailangan na itsaktong plano para mamahimong usa ka produktibo ang atong PWD nga dindaghan ang ayon siyang mutabang kung nalay insaktong comprehensive plan. So, iana ang services, muadto po may kabaranggayan, natay karaban, no? Natay mga karaban nga gipahigay ni Mayor Xiao na hatod servisyo. Naasad ang pidaw magalingkod sa barangay every Huwebes man na og Martes para pagtiter sa mga PWD nga nanginhang nga dili makaadtong siyudad. Amo na tanan, kami na mo fill up, amo na sa interview, kami na mo kudak, unsa ilang kahintang, para good sila matagaan. Kung unsa ilang gusto, mga assistive device, amo sa ngihatod ni Tatay Huertas o sa CSWD. Naabot ay mga financial assistance, mahatag sa ilaha. So, ingon ana ang atong servisyo nato sa PWD. Daghan pa, so siguro, humananing invitya, makita-kita ta, so makahataga po ng updates. Okay, salamat. Okay, may buntag sa tanan, no? Happy in the National Disability Rights Week na sa tanan nga mga kaigsunguna na itong PWD. No, ako si Mary Jane Generalaw, ang Social Welfare Officer 3 sa City Social Welfare Development Office. So, ang rules sa CSWD para sa implementation sa itong mga PWD is namin mga programs and services, no? Pareha sa financial assistance, no? Annual na siya nga madawat sa PWD amounting to 2,000 pesos. Then, naapod mi, nag-provide po mi mga assistive devices, no? Para sa ilahang physical restoration, no? Sa ilahang mobility, pareha sa wheelchair, naapod mi mga crutches, no? Mga quadro cane, no? Katong mga cane o mga devices nga makatabang sa atong mga PWD. Dayon, aside na, naghatag po mi mga modular packages, no? Para ng self and social enhancement, mga capability building para sa atong mga PWD nga mga leaders, no? Para ma-empower po sila. Then, na-provide po mig mga educational supply para sa atong mga SPED na mga estudyante. Okay. Siguro, murag sa pagkakaroon, no? Ang atong Indipair Week ongoing, no? Naghatag po mig din yung mga relief goods, no? Para sa atong mga talented, itong mga na-showcase niya mga talent sa atong mga PWD karon din sa MHOIITG, no nga. Nag-celebrate sila sa ilahang adlaw nga malipayon po sila, no? Nga gitagaan din natong pagtagad, ilabi na din ang atong gobyerno nga kanang administration karon ni Mayor Xiao nga wala ginya pasagdai ang mga na sector sa PWD, no? So in behalf sa among opisina, salamaton mig dako, no nga, kanaang gitagaan jud og higayon, no nga magsinagud tay national, no, nga celebration para sa atong mga PWD. Okay, daghang kaayong salamat. May buntag sa tanan, no? Iliganon. Ako dyan si Saldi Moko, Federated President sa PWD diri sa Iligan. Nag-celebrate karon sa itong NDA
NDRW, National Disability Rights Week, former NDPR. So, kini atong pag-celebrate every year sa BP, pabansang 344, nagkakwanta sa itong accessibility para sa mga PWD sa Tibog, Pilipinas. Nationwide niya itong pag-celebrate from July 17 to 23. Tanan sa Pilipinas, nag-celebrate na pagkikwanta ni President Marcos, Bongbong Marcos, sa pagkwanta sa NDRW. So karon yata karon sa MSU, I think sa Iligan nag-celebrate ka karon pamahagi sa tong mga committee chair, mga line-line agency, PDAW o sa CSWD. Ang BP 344 nagpatuma na kita tanan PWD natay accessibility para sa tanan. Tanan na atong pwede mabuhat o pwede mahatag sa tong gobyerno. Especially ang ato ang mga kadalanan para sa itong PWD establishment o mga discount sa itong mga pamaliton, sa transportation, hospitalization o uban pa mga benefit sa sama sa itong mga pagkaon. So karon inaot ko na kita tanan mga PWD atong ipakita sa tanan na kaya na to. Dili lang tungod natay disability kundi kaya na to mahimong para sa uban na asa able na mga buhato nun. So kana lang no unta tabangan ko ninyo natong suportahan natong mga gipropose dira sa national o sa local, labi na ang social pension sa national o social pension sa local, plus na napakaroon po ng mga financial sa PWD diri sa Iligan o Mortuary. Kana lang ang uban ang walang i-announce sa update sa tanan mga chapter president. So kamo mga PWD na wala pa na update, doon lang kamo sa inyong chapter president o sa committee chair o sa office sa PDAW o sa CSBD. Kana lang o daghang salamat sa tanan. Mahing buntag and God bless PWD. So, good morning. First, magpailaila ko. Ako si Taisha Rose M. Lisondra, PWD Coordinator sa City Health Office. So, sa ako, dira mo agi ang mga approval application for PWD. Kinsa ang gusto magpa-PWD o para masunod nato sila sa PWD organization. So, karon during the NDR week, nag-conduct me og mga medical consultation. Mini medical consultation for RPWD labaw na sa mga hinterland nga mga barangay, which is dili siya duol makita ay dili siya duol nga makaadto sa tong mga health center. So based mo ang consultative meeting yesterday, nagplano ta og magbuhat og rehabilitation for our stroke patient, for mga physical disability patient, which is ang Iligan is wala gyud tay ingon ana, but natay rehab for mental, but wala tay rehab for physical, which is mga stroke patient. So hopefully ma-start na to sa buhat og kanang proposal and maka-start og buhat maka hire po tag mga PT for that case ng mga patient. So first pag karon napamusplan. Okay. As far sa among consultative meeting mo, atong lacking yun, which is far sa recording, sa pag-apply, is naman ta sa sakto na hinay-hinay. Pero dili pa yun siya ingon na perfect, good. But hopefully, mahanay lang siya kay karon is gubot mangin pa ang processing. Pero hopefully, kay nahit as patients atong mga PWD, mag-need lang yun silag asa health sa atong PWD Federated President o kay lang mamkunching sa PDAW office. Then sila na yung mukuan kung aha ang next step. Ako po silang itudlo kung aha ang next step man sad para dili sila magtuyok-tuyok.
Kaya by the way, ako rin si Kagawad Saibi Sirino, committee chair sa PWD, dinhi sa Amuang Barangay, dinhi sa Barangay Rubungon, Iligan City. No, pasalamatan kay Mino kay niabot na po dang adlaw sa mga PWD, no? Ngailang adlaw karon din adunay mga dagang serbisyo na ihatag dinhi sa gobyerno para sa Amuang mga membro sa mga PWD. Labi na, di lang sa akong barangay, kundili sa kinatibok ang barangay din sa may Iligan City. So, kami mapasalamaton sa tanan nga nag-facilitate na ini, labi na sa opisina ni Councilor Tatay Huertas o sa opisina ni Mayor Frederick W. Liceo. Salamat guys sa tanan effort o paghatag o oras sa maong event din sa naimutang sa may MSU IIT Gym. Maying buntag.